unsay pahimang ni Kristo bago siya mikayab og langit sa iyang mga sa iyang mga tinunhan, diba 12 man to sila. Ang isa dito na protestante si Judas. Muna ang mga patron sa protestante si Judas. Ano man kay kinaiya man sa ni Judas ang protesta. So muna katong mga nagprotesta sa simbahang Katolika, patron la si Judas karon. Ang pahimangno ni Kristo sa iyang mga apostol una maabot ang panahon ay mga binig ang mga propeta. Ay mga binig ang magtutudlo, magbitbi sa iyang ngalan, magwali may tungod sa iyang ngalan, itudlo gamito ng iyang ngalan, magayong mga masakiton. Kanya pagkauman pero ingon si Kristo wa ko makailang ila, muna ingon Kristo pagbantay mo. So muna ang mga apostol ipadala ni Kristo sa tibuok kalibutan with the warning nga bantayan nimo ang mga tawahan at puro pud niya gabit og ngalan. But pasabot puro pud gakudlo sa iyang gitawag og pulong. So nasi pahimangno nga isang iyo ang maayong balita, kaduha na pud si warning nga bantayan tong mga mining ang mga propeta ug mining ang mga magtutudlo. So ibig sabihin nagtudlo sila. Nasa nagtudlo tong mga disipulo. Ato apostoles yung ilang mga disipulo, siyempre kay mo minisugo ni Kristo itudlo ang tanan nga akong isugo ninyo. Panlakaw mo sa kalibutan. Kana bigod na butang diha kayo niya diha. Panglakaw pa mo. Pag-imo mo mga Ginunaan. Niya. So gikan sa mga disipulo sa ato kaya karon sa itong buhaton sa mga parang sama sa inyo ha unsay dapat itudlo. Ang pinaka dapat buhaton pinakauna kinahanglan kamo subject sa iglesia ang gitukod ni Kristo kay mo man na iyang gisugo o man sila ang gisugo. Kay sumala pa ni San Pablo Roma kapitulo 10 bersikulo 14 hangtod 15 walay matudlo nga ebanghelyo kung walay magtutudlo nga gipadala. O kanang mga magtutudlo nga gipadala gikan gid kang Kristo kay bisan gani ang mga apostol gipadala na gyud ng Kristo niya ang mga apostol pod nagpadala pod sa ilang mga disipulo. So buti pasabot ang unbroken sending of preacher or tawag ini mga teacher magsukod gid kang Kristo mismo. So buti pasabot ang gitulo ni Kristo discipleship. Siyempre, yung discipleship lagi mga teacher. Kaya dili man na mahimong disciple kung wala teacher. So ang problema ana nag-angkon-angkon ta nga we are disciples, yung problema wala teacher. Ano sa tanay mga disciples tanya wala teacher? Imposible man nga ang libro na disciple. Pag yung disciple na ginay teacher. So ang simbahang Katolika kung tan-awon kini ang mga apostol na sila mga disipulo. Tao ang naay disipulo dili ang libro mo inay disipulo. Kaya uban man gud sir, nahitabo man gud tungod kay nagbasa ng Biblia disciple na sila dili. Tapos sila abot ana nagbasa ka lang disciple ka na. Ana di ay. Unsa gyud ay meaning sa paan, sir? Sa day meaning it sa disciple. Ang term nga disciple, ang buti pasabot, number 1 is learner. Learner siya. Disciple gud siya. So learner, ang buti pasabot tinudluan, dapat siyang tudluan. Ikaduha receiver of information. Convert siya. Yes, ang katong tawagan ng mga di-Katoliko, dapat converted siya. So ang buti pasabot from the time of the apostles, para dili masipyat ang giingon ni Ginoong Kristo, naagid siya kanang unbroken succession gikan sa mga gisugo ni Kristo hangtod sa mga disipulo hangtod karon. Kay ingon gud si Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kung mayong kag kanunay, walay gutlo sa segundo, minuto, oras, adlaw, bulan, simana, tuig nga mohunong ang Kristo pag-uban. So buti pasabot. So unsa katuyuan sa Diyos nga Amahan diya sa John 3:16? Salvation. Aron ta maluwas mo na kung si bisan kinsang tao nga dili mo tuo kang Kristo ug mopasakop sa iglesia gitungod ni Kristo, madisgrasya gud. San Juan kapitulo 15 bersikulo 6. Si bisan kinsa nga dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sangaputlon ibag-ibag malaya hangtod di dauban. Kandidato kas daob wala ka ning iglesia. Di ba ang tuan natungog na po sa tuan? Naa daw kana bang purgatorio kana infierno sa man siya? Oo, ang purgatorio manggod, kami mga Katoliko nagtuko lang sa Biblia. Kaya sa Biblia manggod Salmo kapitulo 7 bersikulo 11 ang Dios justisya. Kung ang Dios justisya usa sa kamaayong gitawag og maghukom, silutan ni ang tao agad sa kadako gimbug-aton sa sala nga nahimo sa tao.
Dili pwede nga ikaw nangawat og kindi, ako nagpatay kog tao parehas tagsilot, dili pwede. So asa Kay- tong butang halimbawa ayo na nila Oo. patay ka o Oo. katong naot og kindi. Mo na Asa sila mabutang? mo na giingon ni San Juan, si bisan kinsa makakita sing igsuon nga nakabuhat og sala nga dili ikamatay, kinahanglan pa siyang magampo niini. Apan si bisan kinsa nga makakita sing igsuon nga nakasala og sala nga musangpot sa kamatayon, ayo na pagampo. So kadtong nagpatay, sumala pa sa pinadayag, impierno. Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8. Pero kadtong gitawag og tao nga nakakawat lang og kindi sa sala man gito, nya pinadayag 21-27 di man gito makasulod sa langit kay naman sa lama. So asa man sa ibutang? 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 15 ingon pa San Pablo, apan kun masunog kini nan mahanaw kini kaniya apan maluwas siya sa kalayo. Ang pangutana kana bang kalayo ha impierno? Dili kay impierno wa nay kalingkawasan ang kalag dito. Samot nang dina langit kay ang langit walay kalayong pag-antos dito. So buti pasabot kanang lugar nga gitawag na sa Katoliko purgatorio or linisanan. So ang tanang naa dito sa purgatorio wa nay kay gayon nang maimpierno. Kay gihinlukan na lang man sila giandam para sa langit. So ang tanang naa sa purgatorio giandam para sa langit. So ang amo ang pag-ampo nga palingkawason sila sa madaling panahon sa ang mga kalag na alto kay nag-antos magpuna sila kay temporaryong pag-antos man. Mao din ang kasabot. Oh yes, sa purgatorio. Mao na Pero ang sa Biblia wala gi nabi na sulat nga purgatorio. di pag mayong tag letra por letrang mabasa ang simbahang Katoliko nagsunod sa pagtuong kag Kristo ni Kristo nga mo man tudlo si Kristo nga kinahanglan basahon gyud mo sa Biblia. Walay seta sa Biblia nga nagsulti si Kristo nga sige, manudlo magpagtulunan, pasahatan na sa Biblia. Wala oy. Imbento ng Luther nga gitawag ini nakataap yung mga Protestante sa pagsunda ng sula Eskriptura. So karon ang ang kuan naabay nakasulat sa Biblia katulad ang ikutlo 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 15. Kay sumala pa ni propeta Nehemias pag mobasa kag kasulatan kinahanglang sabton. Pero ang problema ang pagsabot nga dapat katong insaktong pagsabot dili dapat personal opinion. Kaya kung personal opinion, impierno ka. Dumang pa ng San Pedro 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 16. So ang kuang Dios ang yung Dios na kanang iglesia nga ipasabot. Katoliko lang Dios. Ay walay lain kay wala may lain gitukod si Kristo iglesia. I will build my church. Ingon, Hindi man ingon, churches. ingon si Diba? Kristo Hindi nga man churches. I akong will simbahan. build my Pag ingon niya church. akong simbahan, Wala usara po. gyud nakabuok. Kaya kung himuon nimo Sa nang ato pa itong mga naglatagaw nga kuan dito tinuod. ay di kita nabutbut gito. Butbut mo sila. Wala ayaw pailat kay Churches, madisgrasya ka. churches. Remember nga si Kristo lang Ay ang nang manluluwas. share sa ako nga sila daw ang tinuod. Ay butbuton to. Tanawa tong tawag anang kuan, tanawa ang ilang kasaysayan kay para makita nimo kung kinsa nagtukod ana. Kaya ang kasaysayan dili mamakak. Pwede na may gingon claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug ang pagpabatuo duha na kam naglahing butang. Pwede kong maangkon apan pamatud-i. For example, may kining yuta ako ani. Tuodayn ka no may ako ani. Kinahanglan mangayo ka sa tuod titulo. So maupod na sila mingon sila kami ang tinuod nga iyan ni Kristo. Asa man imong titulo? Kamo na. Wala. So Katoliko di ang kuan. Wala gilain oy. Wala ilain. Pag dili ka musak pasakop anang simbahan na labi na karon nag-istorya ta nakabalo na ka na maimpierno ka gyud. Kay ingon mga simbahang Katolika, outside of this church there is no salvation. Pero na exemption. Ang exemption kato wa kabalo, wa matudloe, wa masultihi. Nga kining simbahan na iyan ni Kristo. Pero karon kay nasultihan man ta ka, nya dili ka mosulod ani na madisgrasya ka gyud. Ikaw tong giingon ni Kristo nga si bisan kinsa nga dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka nga putlon ug ibalibag malaya hangtod ni dauban. Katong tagagawas ng mga tao, pang dili mga Katoliko, nag-ampo man pod sila. Di ba? Ay nag-iingon nila nga kay kun mag-ampo daw pa tubagon, tubagon si Ginoo. Nag-ampo man to sila. Di man maminaw ang Tama, Ginoo. tama. Kuan magkasala. Tama sir. So sa ato Tama. pa, mga kuan pa sa imo. Sir. Ang kuan di ay nag-ampo lagi tuod sila pero sa may tubag ni Kristo. San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod 23, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Nya kana nagtawag pagid niya, nagwali nagpangang Kristo. Nag-ayo nagmanga masakitong sa ngalan ni Kristo. Pagkahuman tawag ining ang iya pag yung tawag kanang gihimo is kwan pagyud kanang naagid sa Kristo pero imo sa Kristo. ana siya. Pahawa mo. Ana siya. Huyo. Sa ato pa to ana siya. Sa ato pa tong Gato pa tong dito sa gawas ba dito sa mga gawas sa dili Katoliko. Makasala to sila. Ingon kay Kristo nga wa ko makailan ninyo. So bakasala Ano yun. siya huyo. Wa ko kailan gyud ninyo bisan pagawalas pa ang Kristo. Ano ba
di ay. Oh, mahimo lang kang mailan ka ni Kristo pinakauna kung sakop ka ng simbahan na. Di Sumada gingan pa pa ni San sir, Pablo. magpahawa, magbubuhat og dautan. Oh, gani. Mga kuan gyud, mga maimpirno nga gyud to. Tapos ingon niya dito nga magbubuhat og duotan. Gutom mo nagdala nga ng Kristo. Katong nasa gawas nga ana bitong magigatabon mo pero dili sa katoliko ko. Nag-ampo Mo lagi to. malulunod ko. Ingon lagi. Pero dili sa katoliko ko. Sa 11, 14 sa Makaingon ba ang ginawa na nga sila kuan? Masala ana. ingon ni San Pablo sa ikadawang Korinto 11:14. Bisan si Satanas magpakaanghel sa kahaya. Na. Kanya Delikado. kato di ay katong nagkatakalin ko naghatag ko di ko Oo. maghatag ko sa inyo kini Brad kamasahin mo sa kuno. Pero Buhat pa siya sa kuan. Sir, kinsa may makaluwas? Ikaw nga nagbuhat og maayo o ang Kristo nga muluwas nimo? Hindi, ang kuan Di ba, nako di- di ba sir, nagbuhat og maayo. Sige, sir. Wala lagi problema nga magbuhat og maayo. Ang question kay ang point man nimo tungod kay nagbuhat og maayo, maluwas ka na. Mo man ang punto nimo kay nagbuhat og maayo, ang Dios maluoy nako. Mo man na. Ang question na to kinsa ang maluwas? Ang imong maayong gibuhat karon o ang Kristo? Siyempre, si Kristo. O si Kristo. Karon, siyempre ang Kanang tawag di na ba ang sir, kuan? di pa sa paminawas ako. So ang buti pasabot, dapat maghimo ka sa maayong buhat, subayon gid mo sa Kristo. Tama, So di ba? sa ato Tama pa, ba? kung Sir, magdiwa tayo pag maayo, Sir, tipa. bisan wala ka sa kuan, wala ka sa katoliko, di wala na ka nagsunod sa Ay, wala oy, ngano man kay wala man kan kabalo man ka makinig iglesia iyang Kristo. Tanawa tong si Juan, tanawa tong si Cornelio. Malangis ka. Di pa? Si Ano, di ako malangit. Brad. Si Cornelio. Magteka kabasa ka sa Biblia, Cornelio, ang iyang pag-ampo-sangko sa Dios. Pero Kung sa day pinakaunang relihiyon. dali, paminawas ako. Si Cornelio, ang iyang pag-ampo, kay manghihatagon siya, ang iyang pag-ampo, sangko sa Diyos. Ang pangutanan, ingon ba ang Diyos luwas na ka? Dili, oy, gipaadtuan pa ni Filipe. Ano San Pedro? Gipaadtuan pa. Nga, atuan ni, tawag anong tudluin ni. So, buti pasabot, ang imong buhat maayo, dili na garantiya nga maluwas na ka. Mubuhat kag maayo, kinahanglan na akasunod sa iglesia sa tukod ni Kristo. Oh. So, ang buti pasabot, kung makita nato nga nagbuhat ka, yung wala ka sa iglesia ng tukod ni Kristo, tabla ra nga nagbuhat kag maayo nga, tawag ka nang wala kay kung sa kaba, walay merit ba, kumbaga. Sa ato pa, di ba, kung ano Kita ka, nila ni Pedro na si Piat siya. Ano man? Pagtuo niya kang Pedro, Joseph Pedro ba? Simba. Kau ba po na nga, nay maraton? Hmm. Kung ludi kay dili ko. Nay ni dagan apil po ka dagan pero wa ka nagparehistro ba? Parehistro. so ang mga kuan, di ba, Religion ng ito Japan. sa kuan, kanang sa mga Israelite, mga Hebreo, kung sa di relihiyon sa mga Israelite, di ay. Okay. Ang religion sa Israelite, the book of Almanac, the World Almanac in Book of Acts edition 1999. Ingon pa sa maong libro, ang relihiyon nila is Judaism. Ang founder si Abraham. Pero ngano man ang Kristo nagtukod pa og iyahang kaugaling iglesia, ngano man kay kung tao ang magtukod og usa ka community, imperfect man na, di man makaluwas. Pag mauna, di pa sir. Mauna na kung magpasakop ka og pundok nga tao ray gatukod maimpas kay diha. Maputo si Kristo, si Abraham nagtukod na. Pero ngano nagtukod mas Kristo og iyaha? Ngano man tungod kay ang Kristo mo ang maluluwas. Munang kinahanglan ka magpasakop sa pundok nga gitukod og Kristo. Kay kung magpasakop ka og pundok nga dis ka sugatukod maimpas ka gyud. Manalo. Sa ato pa, ang kuan dahil sir, ang si Kristo di ay, dili dito kuang Jud, dili dito Judaism din ang kuan Di, nato. ang religion nga ang gipasakopan Judaism. Pero remember nga ang Kristo nagtukod og iyahang kaugaling pundok. Ang kuan ba na ko yung nag-share sa ako yun lang ingon dito sa talata daw. Ang tribo ni Kristo isa Jew. Jew siya. Ingon dito sa talata nga, kaya dito nga kanang dapat do sundon ang mga Israelite, ang mga Jew kay sila ang tinugan sa kaluwasan. Yeah. Ang kaluwasan gikan sila. Gikan sa ilang Gikan sa ila. kaluwasan. Kung ba to si Kristo gikan Unya sa kay ila? kuan man, una ka Judaism man lang kuan, Dili, relihiyon. wala Yung sa mangingon man na, nato na wala mangingon nga ang Nagkamali, kaluwasan, galit sila. ang Judaism mo ay mali, kaluwasan Alright. dili. Ang Judaism mo ay sa Savior dili. Ang ingon, ang tawag in kaluwasan nagikan sa mga Hudyo, buti pasabot si Kristo. Kay Hudyo man to si Kristo, di man to Pilipino. So buti pasabot ang kining gitawag og Kristo nga manluluwas, nagtukod og iyang kaugaling iglesia, nagikan sa gitawag og mga Hudyo mo to sundo. Sir, dahil pa ato sir, kanang gingon sa Lucas dis kutob lang sa panahon ni Moises. Ani ni Juan, Juan. sa Bible pasabot ana. Ang buti pasabot, ang tanang gitawag og mga tao nga managna,
na mag-function isip po sa kayo taong propeta nihunong na ano man kay ang fulfillment na nahitabo naman ang fulfillment, ang conclusion sa tanang mga panagna sa Dios kaniadto sa mga propeta kaniadto nga gipaagi ang impulong gipaagi sa mga propeta natuman na sa panahon ni Ginoong Tanang Kristo. sa Dios. So buti pasabot pag naay mga magtudlo nga nag-angkon-angkong propeta, nag-angkon-angkong magtutudlo dili naggikan aning maong Kristo piki na. Kanang kuan sir ba kanang na mga pangutana kanang makita ko na ko sa TV madungog ako sa radio. Kanang kuan ba? Kanang mga dipulto ba? Kanang mga kuan, di ba? Na celebration sa ganitong Santo Niño, Singulo, Nazareno. Nya, wag yun na, wala gyud na supak sa Biblia. Abi nimo nga ano kay ang mga unang katawan sa Dios kaniadto ang Israel katong imong gikudlo mo posisyon sa naglarawan oy. 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 15. Posisyon sa naglarawan. Nya ang larawan nga ilang posisyon kirubin ganito, how much more ang larawan ni Kristo? Mahimo lang bawal ang pagbato ni anang maong larawan kung ikaw mismo nag-ilaan ng mga Diyos. Yang problema man sa lain sikta amigo kay sila ang nag-ila nga Diyos na nya pagkauman ang ilang ingon Katoliko na kasala na Diyos amaw manong amaw man sila nagtuo niya kami nakasala. Sila nagtuo nga Diyos na nya Katoliko mi nakasala dili oy ang pagtuo sa simbahang Katoliko now this is the Catholic faith, we worship one God. So pasabot kana mga larawan na naadin na dili na mga Diyos na art. So buti pasabot nakasala ang mga Protestante pinaka number 1 sa usa sa napulo ka sugo nga thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Usa mo nila. Ikaduha, halos tanang argumento sa mga Protestante ang ilang mga pangunauna dapat danon sila ambulansya padung mintan. Sabi nimo nga no, tungod kay nag-imagine sila mga butang nga wala sa realidad. For example, mo sila, kining Katoliko na Diyos ni bisag wa mag Diyos ang Katoliko. Pag gi-create sila una nga Diyos di diferensya. Di ba? Kung sa future sila ba, nasa nagyawa ba ang espiritu? Ang inyo ginag-nagdiyok sa panghimpaki balik Katoliko. Ana sereno among gidayungan no. Ana, mo po na ilang kuan. Kay mula ka po na amo nang nangagakon. Gidayungan na mo na. Ano si Manalo dako makiglarawan sa punta sa Tanang Manila kung si pagod anong wala malagla at kaya sa Protestante si Manalo. Okay, una, simple, huwag nila atakiha kay ingon lagi sila nga tawag dili lagi kanang dili bawal ang pagbuhat og larawan. Per se ha, dili kay naman na sila pasugon 1986. Dili bawal ang paghimo og larawan. Ang bawal lang daw kanang simbahon. Unahin mo sila Katoliko kasi nag-create na po sila pangunahuna. So karon giatake nila ang larawang Kristo pero wa nila atake ang larawang Manalo. So Diyos na. Ngano Diyos man na ngano man kay di man kag ilahang giatake mismo ang imahin sa manluluwas niya pagkahuman katulad ng imayang sa tao ilang gipinanggag sakto halalaran pa nilang bulag. Di ba? So katong mga kuan boss, tong mga tingin na sir pa kami boss na mo na-promote na ko. Para wala. Katong kuan bossing ba? Sige. Yung mga Jehovah's Witnesses bossing. Sama to sila. O kanang Jehovah's Witnesses, naman yung tawag din ng mga defensor po diri pareho. Ang Jehovah's Witnesses resulta na sa pagkaamaw ni William Miller. Ang tawag ining ang Jehovah's Witnesses barkada na sila ni Ellen G. White kung sa Seventh-day Adventist. Pagkapalpak ni William Miller sa 1844 nga niingon siya mubalik si Kristo. Palpak di desperado sila. Nagtukod po sa nag-ilang kaugalingon. Tukod sila ko. Nagtukod sila. Kuan pod SDA pod boss. Utro pod. Makita nimo mga amo gini mga tawano nang discourage Kristo pagkamaw po sila. Mura dili motubo kay wala dili gyud amaw ang mga founder. So buti pasabot bisan pagkapila sila mo angkon sa ngalan sa ilang pundo ka nakasulat sa Biblia nagpabilin ang kamatuuran na kanang moong pundo ka dili iyang Kristo. Ngano man 18th century lang nibot ko. Mura bag-uhong ba paglipat gawas uhong ano ba madunggan ba nga ingon sa mga SDA kay ang mga nagsimba daw og Domingo kay member ni. Wala may nagsimba Domingo, ang among gisimba si Kristo sa adlang Domingo. Kay sa mga apostoles sa Biblia sa Mateo 28:1, 9 ug 16
adlaw Domingo gisimbas Kristo niya magsupak-supak ta. Katong ilang Sabado, saan man to? Ay sa mga Hudyo man to. Pero ang problema kung pagka-Hudyo ka, 3-9 pinagayag, mahimo kang iyasyawa. Nga naman. Audio. Confused ka kung na ba? magpaka-Hudyo ka ba, hindi ka Hudyo. Judaism. Yan yung kunya nga Christian siya. Di na conflict na sa iya. Yan po to. Sir, kung sa kahit yung teksto Eh, sa mato Biblia na sa Israel karon, sa parang bagong ilang nagpasinagugan ni Satanas. Judaism. 3-9. Pinadayag kapitulo 3 versikulo 9. Sunday mo kita Christian. Ang kuan nila kay Friday sa Muslim. si Kristo Sabadista kay nisulod siya sa sinagoga sa adlaw Sabado. Basta mo sulod sinagoga o adlaw Sabadista. Sabadista. Nya karon si Kristo naghingilin og yawa di sulod sinagoga. Unsa man tong yawa Sabadista pud. Kanina initi boss, tama. Kuan Nisulod nag sinagoga. Tinuod ni Krista. Ay, oo. Tinuod, oy, nga naman. Yawa one God. One God, incredible versus mo ang Santisima Trinidad. Sabi ang ipapahulay dito. Ang tinuod nga Trinidad man God, usa ka Dios, tulo ka persona. Murabag kuan ba? Murabag mangga ba mangga? Mangga panit, unod liso kanang mangga kanang panit sa mangga mangga na. Kanang unod sa mangga mangga na. Kanang liso sa mangga mangga pud na. Ayaw ginatulod na kamangga. Usa ba gyud na kamangga? Bisag dili insakto ang analogy, pero ang punto is one nature, usa ka nature gihuptan nila nga pagka Dios pero tulo ka personas. Ang mga Kristo, pamunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Usa man ning Amahan, sumala sa balang kasulatan Dios. Usa man ning Anak, sumala sa kasulatan Dios pod. Usa man ning Espiritu Santo, buhat kapitulo 5, Dios sab. Pila ka Dios? Tulo, dili. Ingon pa na sa nuwan, ana ay tulo nga nagsaksi sa langit, ang Amahan, ang Pulong, ug ang Espiritu Santo, ug kining tulo usara. Na iya nila isara. Okay, yan lang. First person of the Holy Trinity ito si Yahweh, second person si Di Jesus ba sa Christ. naglibog sa sir, asay tulo ato, ang persona o ang pagka-Diyos? Ang tulo, ang persona. Muna bag, kini ba tubig? Duha. Pila ka tubig? Yung naas botilya, dili, isara. Isara. Naas duha ka botilya. Isara pila ka tubig. O pero pila ka botilya? Duha. Mo pud na. Ang Dios nga among gila, tulo ka persona, usa ka Dios. Tulo ang persona, usa ang kinaim. Saging pa, binangay, tundan, gardabang. Ano sa may nature nila? Saging. The best banana in the world, saging. Ako dahil sila dahil gito di mga kuan. Muna kung naa ka sa gawas karon sa ibang Katolika, hinay-hinay nagipakibalik Sila sila. ka kon ba? Di sila ka... Pero tinawag katoliko ka. Ang Dili. kanang Holy Trinity, Kuan. na siya. Pretinker ka, pretinker. Pretinker. Ayo kuyaw nang wala kay reliyon. Kay Bakulorong pang murag. Kini wala yung reliyon sir, usap may tao ka na. Ay wala ang daw siya. mga Sa ka na kanang wala Sarap. reliyon. Ako rin reliyon kakam. Tingala ni Juan. Inom-dom ka na kaka. Taga Sabado ba? Gusto asam banga ka na musulod. Open-minded ka. Pero Biblia, ang gisulti sa Biblia, Sira 41:8. Hindi man na ako ni Catholic Filipino. Sira 41:8 sinilutan ang mga tao nga walay relihiyon. Dugmukon pa yun. Ting disgrasya ginuwag ang relihiyon. Dugmukon ang taong walay reliyon. Katong Murag dito, agtawas ba, sa dugmukon. kuan. Naiki isir sa ako itong naa sa Santiago. Santiago City lang. Masay sabot ato. Sa ang relihiyon putli. Ang relihiyon putli way lami. Oh, wala simbang Katolika. Okay ka. Ang relihiyon putli, way kasaway. Wala simbang Katolika. Ang salaway ang iyang mga membro. Ang pare. Kanang sa binayag 4:14 sa kalagi Ang yung iyong tanawon diya, ang naadto silang langit nga wala mabulingig lalaki. Unsa man malaki ginawa. Refer na dito sa mga pare. Sundan na Dili na refer sa mga pastoy, kaya mga pastoy hilig mo kayo. Sa divine institution nga butang ni So, Cristo ana, diya. Sir, kanang gingon din na nga walay lama, kanang relihiyon nga walay lama, refer na anang simbahan na. Unang bisan pagdaghan kini mga badlungon nga mga Katoliko, nagpabilin sang putli kay siya ang muhatag og grasya ni adtong mga tawo makasasala nga mobalik sa Dios. Pero kung tan-awon din mo sa Pilipinas, gamay makasasala ang Katoliko. Ano man, pila ang ato ang ratio sa Pilipinas, pila ang mga Katoliko din ni 89 million. Pila lang na preso na people. Kamay ra. Out of 89 million, so daghang Katolikong tarong. Pero ang problema sa mga Protestante, agin may diferensya man gud. Ang gitanaw naglito gusto tan-aw sa napriso, asa na magtan-aw sa majority ng upat nga priso. Gamay lang namin. Mo'y magbutang og presidente, magbutang og senador, mo'y nagpadagan sa tong nasod. Gamay lang man. Katoliko. Gamay lang man. Di ba gamay lang tatong taron?
Gamay ra man tan. Gamay ra mi. Bitaw. Biya na nang kuan. Yan ang reliyon Kung ng gusto ka murag magkuhan dyan, kanang open-minded ka ka. Gusto ka sige ka makapalo sa kinatibukan sa imong kaluwasan magunian. Wala pa ni bunya, wala pa gidikuan, wala Ay pa maayo ka taga Sabado na may kuhan niya. Ay, klase. May klase. Tingin ka ba? Open-minded ka ba? Ba na may klase? Every Saturday mo. Wibis na, wibis. Ay, bis na sila ha. Ano sa Sabado? Ibis o Oh, Sabado. sige. Kung dili ka bakante sa Ibis o Sabado, napoy Domingo ang sa aka. Di, ang Domingo, diri na lang. Karamiyo. Karamiyo na lang, diri. Oh, ano? Dili na lang sa park, sa University mo sa park. Kaya Ako University Kawayan lang. kaluwas nimo. Pero makatabang ko nga maluwas ka. Abi nimo si matabang namo, tambagan ka namo nga moadto din nga magtuon. Kay na may giingon nga you cannot love the things which you do not Wala know. man gud may kaning mga Katoliko, may gitudloan nga maluwas mi ang Biblia. Maluwas mi sa pagdawat ng mga nang pito ka sakramento. Yes. Oh, yes. Ya gid mi maluwas. Ganang giingon sa Pasalami, Asayas mangumpisal mi. Patusay sir ba nga nangalaglag ang akong katawan tungod sa kakulang sa kibalo sa may pasabot ana. Refer na dito sa mga tao, ilabi na sa mga Katoliko nga way tuon-tuon. Giilahang gisalikway ang mga panahon nga magtukiis pagto. Remember, one of the requirements nga malangita kanang nasayod kas pagto. Usa may giisog ni San Pablo, 1 Timothy chapter 2 verse 4. Kay buot sa Dios nga ang tanang tao maluwas ug masayod sa kamatuoran. Mo bitaw ang mga propeta kaniadto, mga patriarka wa gyud gipasakag langit. Giadtuan pa mismong Kristo aron tudluan. Abi nimo ngano kay dili pwede nga musaka og langit. Dili pwede masayod. masaluwa masayod. Kay Mao na- na nga katong giingon ni Kaya na exam dito. Oh, pagtanong ka. Oh, pagtanong ka. May exam dito. Exam mo ka sa Dios. file. Pagtanong ka. So, Apil ba dito ang Anong tutluan pa man? yes. Kay doktrina oh. Kay pagtanong man ka. Abi nimo pag human mo sa bunyag, ang bunyag manggod magtatak na itong indelible na ati indelible mark, ngat kanang marka nga di matanggal. So kung mamatay ta kining atuang kalag kasi lagi kuan man ta na ati marka nga krus. Mana pagtan-aw sa kuan sa Dios, oy Kristiyano, Katoliko ni kana ay krus. Dali dong. Oh. Unsa may gibuhat di mo samtang buhi pa ka. Gisunod ba nimo ang akong anak? Mo man na ang kaluwasan sundon ng anak. Nya ang sulti sa anak si bisan kinsa mo sulod dinhi kanako maluwas. Unya ang dili unsa opposite sa maluwas? Mempas. Impas. So mo na kinahanglan ka mosulod. Ngano man kay kung di ka mosulod, adi way mo luwas nimo. Kaya kinahanglan gyud ka may kaibalo kas kamatuoran. Oh. Okay lang unta sir wa sa kabaloron. Okay lang ka wa minimo na kaistorya. Daghan na ka nagtabang sa imong nga i-convince ka. Orang mga saksi sige na sila Bible study. Pero wala kayo kadungog nga saksi na final exam. Sige rin yun na sila Bible study. Asa mo Brad? Bible study. Wala ang final exam. Saksi niyo ba? Oo. Kailangan naman ako maguli. Oh sige wala problema. Basta pag ang Diyos sa langit, oy, nanawag Diyos ako. Sa tutuburan ay kung buang sa mga anak ko, nya mukha din kong kilo, nya ako'y gidayan. Kana ding tawag ka ng mga mukha nagkilig-skilid. Praise the Lord, hallelujah. Ay, diferensyado na. Ano man, mura nag nagunit ang cellphone nga hello? What mo gidayan lang kamo? So dayan una, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Contact nimo ang Diyos, ingon ang Diyos. Good. Pero kasi mo tubag sa Pedro sir o direct ang Diyos. Ay, ang Diyos gud mismo mo to. Kaya ang invoke na to ang Diyos man. Di man ha, dayaling. Para Di din mo yun ang Diyos nga. Kapag na Pedro, kinaman imong susi, di din mo anak. Unya na San Pedro pag matubang na kaniya. So, sa imana. Direct kay Diyos ba? Sige. Yaga lang niya pero na-listen kita ko kay Balong ba yung minaw ko? Sa mua, mailhan na mo din ni nga ang nangutana sa mua gusto masayro tinuod. Mailhan po namo nga ang nangutana sa mua i-test lang ang mong kahibalo. So pagtan-aw namo nga i-test lang nimo ang mong kahibalo, mao gyud ang panahon na nga Ibatigin mo. magino kita. Pero og sa imo man good sir, nakita namo nga gusto ka makamasay tinuod, nagitudluan ka namo og tarong. Mao ni ang buhaton nato para maluwas ta. Kay kung dili nato na sa tawag anang buhaton, di na ni manubag Sa tinuod lang no, sa tinuod lang, dili ko hilig ng kuan, dili ko hilig ng basta mungutana ko, kinahanglan ko ang nagtubag. So kung sa imong tubag,
dili man ko kuan nga kung yung usay mong tubag di na ko tuo. Ani na lang sir. Kuano na ko na siya. Kinahanglan kang dagang tubag. Pag matubag na gani tanan imong pangutana, pag abot mo sa balay, hinay-nay na pagpangutana ang tubag. Sir Algie, ana naman do ka espiritu nga nagpalihok na to, nagdominar. Espiritu Santo, Espiritu Tonto, saan na pag ilan na to? Oh, pinakauna ang Espiritu Tonto ng pangutana. na naa sa palibot din maningkamot gyud na og intal sa tuong mga pangunahon og kasing-kasing nga ayaw dawata ang pulong nga imong nadunggan. Oh, ano man kay ang tawag kining mahitabo man gud simply ihatag nato ang kuan ang information niya dili nimo sa tawag kining dawaton aw mo nagingon nga dili nami manubag kung maunsa ang imong kalag kay kami man ang paninglan sa Ginoo og wa ka nang mutarong ang tudlo kami ang paninglan tungon mo tanaw mo wa to tawag ka ni tuo pero karon kay nitudlo man mi og tawag kining tarong so ubot pasabot naara na nimo ang simbahang Katoliko dili mi diktador naara na nimo og mosulod ka pero kung dili ka tawag kanang mosulod wa mi mahimo pero at least nasulti na mo kung unsa tama. Salamat ayo. Sige, salamat po. Salamat sa pangutana. Napay kuan. Napay time para magkuana mo kay Ikot. Ito Santo. Brian Matu. Unsa imong gipasakupan gyud ron kanang kuan? Nga medyo aktibo ka ba sa religious sect? SDA? Balista, Jehovah's Dili mo Witness? gusto hilig ka ng magbilang tubig ko. Di ko hilig ana. Dakan og ginagasar sa ako. Pero Dakan po sa na schedule ang diri sa cathedral, naa sila schedule every Thursday and Saturday 7 to 9 PM kung bakante ka. Wala lang ninyo ng mga denominasyon Katoliko na diri. Niya pagkahuman kung sa Facebook po pwede ninyo i-follow the Lay Catholic RJ Horolan Center the Second TV Apoloya punto argumento. Dito pwede ka makapangutana dito. Di na ko mo kuan. Makasulod ba sa imong link, sir? Na kay data? Wala. Wala po kay data. Ay i-type mo. Add na lang sa ko. Ug say na itbit diha Brian Matugal para makuan. Brian Matugal. Brian Matukol. Matugal. Unsay spelling? Mike Alpha Tango Tiyo Tiyo. nya G. G-O-L. Okay, nya Brian. Brian. Unsa man ang Brian? B-R-I B-R-Y-A-N. B-R-Y. Okay, good. Di ato sa record man. Kakay makulod mo ko niya. Sige. Then, salamat ayo. Okay, salamat po kayo. Salamat kayo.